Natultula na sa PWD nga amahan ang gipuy-an sa gikamingawan niyang anak nga wala niya ikita sulod sa 16 ka tuig. Magkatakdo ka ang ilang dalan. Sayra nato kini pinaagi sa GMA Regional TV Presents. Uban sa iyang iro nga katambayayong gibugtaw ni Tatay Carlito ang dakbayan sa Sugbo aron makita ang iyang anak nga wa na makita sulod sa 16 ka tuig. Giadto og una sa among team ang Bukirang Barangay sa Babag 2 sa Cebu City diin nagpuyo kuno ang iyang anak nga si Arnel. Sa tinguha nga ubanon namo siya sa sentro sa syudad diin nagpaabot usab ang iyang amahan. Ay adlaw. Ikaw si Kuan bay? Arnel? Arnel Haka? Ikaw ang anak ni Carlito? Dugay na mo nagkita bay? Before Yolanda pa kuno. Pwede ta ka istoryahon. Mitago kini hinungdan nga gisuwayan nako og istorya apan hinay og halos di gyud mo tingog. Wa jud kami nga 16 years mo nagkuan ba? Kita wala. So final decision unsa man ihatod nato dire di. Dili. Ako magana pag mayan nga ato ay kay mo ba ng amahan di biyata mo dako og kitang anak ni bita mo dako wa tay ginikanan tapos di man gyud siya. Abot kamay na unta ang katumanan sa wish ni Tatay Carlito kay naara diring balaya nahimutang ang iyang anak apan ang anak dili pa anda mo grant sa wish sa iyahang amahan. Unta maabot ang panahon nga magkatakdo ra ang ilang dalan sa dili pa uwahi ang tanan. Gibalik namo unta si Tatay Carlito sa sidewalk apan gipakuha na di ay kini sa pag-umangkon sa gisak-an ni Arnel o gidala ngadto sa bukid. Maong among gibalik sa paglaom nga natuma na gyud di ay ang gipangandoy sa amahan. Si Tatay Carlito lang ang among naabtan kay gibiyaan di ay siya ni Arnel nga wa pa kadawat kaniya. Nalipay ako nga ako nagkakita ko sa akong anak. Dugay panahon nga wa ka magkita day. Buot ko nga rin gatson. Pero dili ko kagkasked akong tao. Ngan kadua. There's masuko siya sa akon. Gigna ko. Salamat loy. Di ako loy. Nga ka man. Nga ko loy kay ang akong toyo. Nga naay mong sa cellphone nga magkatawagay mo sa imong ijaan. Samtang usa ka mensahe ug hulagway ang akong nadawat, nagpahibaw nga adunay laing anak di ay si Tatay Carlito nga nagpangita usab kaniya. Misamot ang hilak sa amahan nga nakakita sa litrato sa anak nga dugay na usab niyang gipangita. Matud ni Tatay Carlito nga gipatiman niya ang 2 anyos nga anak kaniadto sa ilahang paryente human namatay ang iyang asawa ug siya nang ginabuhi usab. Kamingaw kadugay nga panahon nga akong gihandom. Ay, ano ba itong akong anak? Kisay nga ka niya? Junel to. Ha? Junel. Giangkon sa mahan nga dako siya og pagkuwang sa iyang mga anak apan wa matud pa niya sila madapati. Nagkalagyo sila tungod sa iyahang kahimtang nga PWD ug sa ilang kapobre. Wa pa man siya madawat sa iyang anak apan anaa kanunay kaniya ang iyang iro nga miunong kaniya sa iyahang panginabuhi. Wa na magdahom si Tatay Carlito nga madawat pa siya sa iyang anak. Igo na kaniya nga nakakita ni Arnel ug gusto niya karong makita ang lain niyang anak nga si Junel. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.